lang ha, kay na ko i-share nyo sa part driver sa sakyanan na Totensi dito sa Ayala. Ang pasahero pati suga kay isog iyo picture pa yung license sa driver. Hoy kamo mga pasahero, ayaw gyud dog ang driver sa Totensi ha, kay mao na to ang gisaligan natin driver sa sakyanan. Dili mo pwede pa-stricta gyud o mga driver kamo mga pasahero diha, ayaw gyud palabig stricta kay bawal daw mag stricta sa driver o konduktor, kay walay konduktor o walay driver dili ta kasakay sa sakyanan. Mao na to nalipay ta nila naa sila na to, kay isa sa talakaw na mga driver konduktor kamo unsa man ta pasahero ta, dili ta magbuot sa driver, dili ta magbuot sa konduktor, pili ta mahangyo mo sa ikuwang sa plite nga darang na ninyo kamo ayaw mo pa-stricta kay kung timo na pag-break na suko mo yun, mapakong mo natural na nagsakay ta, kita ra na ngayon og sakyanan. Hoy katong mga mga pasahero, ayaw gyud doga ang driver na to sa sakyanan sa Totensi sa Ayala. Isog pa kayo, gipictura pa ang driver license, bawal na unsa mo LTO, police, dili mo ka picture sa driver na license bawal na dili tag nyo na magpagkuan yun, paasit ta kinsa ta pasahero ta, di ta magbuot sa driver, di ta magbuot sa konduktor, kita'y mahangyo sa nila kay ug watay kwarta pili ta kahangyo utang ina ka bayan ka dili na to dogon ng driver sa Totensi. Aircon karon napon dili lang ni ko ispitar ta sa mga driver dili ni ko kung pag battleship thank you na ko sa tao protect Australia Isidro Balusa Gago Rodnil Gago vlogger o si Ramil Inoy o Ail Rojo o si Vincent Alicatro o Lantoy Chloe Dologdog o Santi Itunan, shout out ko ha. Ako family Pastriti, shout out ko mga family Bialaw, kanan Sagi. Support lang ta sa vlog YouTube channel na. Subscribe ko ninyo ha, i-share lang ko nyo para pohon na ako kag mga salamat. Shout out ko ni mga bakos pido dia sa Talisay. Kuya Kyle, please shout out ko din. Thank you.